Bali na muhang helmet. Sa mga hawra ko. Mukha no? Tila na kuha na ginako. Income ron eh. 2.5 na. Wow! Para na pamugas ako ani. 2.5 diri. Sa din ako biyahe ron. Tanting ang 2.5 safety na yan. Napatay kaabang niya ba? Abi. Wow! Okay, 2.5. Ayo pa kayo. Hindi pa ko makabiyahe mga 20 balik-balik. Sa pili ako 2.5. Mabot na siya mga 5,000. Nakuha ay. Parang tampal sa diri. Tayo tayo 2.5 ito. Ano maliyay ko ito biyahe ron. Nya, asan magkaroon patulong? Oh. Padulong sa ako ang heart. Anak yun. Anak na pa inyo. Pero di man kita kasudan niya akong heart. Kay na naman siya tagiya. Kasi hindi, huwag imong ablihan. Uy. Murag dili dyan na mahitabo kay. Na, beri siya tagiya. Labi mo kayo to. Uy! Lang nga naman sad. Ikaw ba'y mahigugma? Bisa na, uy. Pwede pa maguna kayo. Pwede pa kumakain. Sus, masakitan na lang kag kanang madagma ka nung kang akong kasing-kasing mao'y masakitan. Ayun. Wow! Pagbalak no, kasulti sa nananiyaw. Ayun na pa, uy. Ha? Kung kung ano na kayo, napar ba ko'y lakaw? Sa alas 3 na. Pag ikaw mo mag-istorya, sumulak ka mo ka. Di ka nang napakapaliton sa unahan, good. Isa musupon ta ko mo si mong bukang ba. Ano na naman ito nakakasiga? Sunod lang, pasabla ko ha. Sus. Tapit na tato. Ano mo gito ba? Ayan. Lakaw sa kuko eh. Uy, busakay ko! Oh, sakay! Busakay ko! Sige, gayan. Busakay ko pa doon sa iyong dughan. Oh, kugan. Sakay rin. Ay, oh, lagi masakay gani ko. No, Okay, para bakit ko dunga ka sa kuwang tupay bagay pag dungag ka ni kong kwarta. Sa tupay pa, uy. Nam ko tupay pa na kabiyahe mo ko 50 balik. Sa ako sa ko anak ko sa iyong Daan sa payong no, magpero. Sige na, okay na ko. Okay na ka? Ah. Ako di ko okay. Ito na. Uy, yun na. Baliktad man yung hangpuan, mong helmet, uy. Sa bitat. Oh, kanawan ni mong helmet. Naman diri ang open dapat na ang siya sa atubangan. Uli, naana na ko aning ani kay git-git kung driver pirmi. Mo ba? Gabi Wala pa na. siya. Bakit ano na ako nang Hala tungod ka sa kayo git-git. ba ni, uy? Ano na ko ano lagi? Musaon juga ka na ilalo. So ang gilom. Samo tanggit-git dinam kita na kit ano gyapon Oh, eh. sige na kadagdalit. Tara. Sabi na, uy, baliktad lagi na. Okay lagi din mo ni sakto Ay, helmet. basta ha. Sige ha, sige. Uso ni. Saan ka? Sa hero reklamador mo kaya ni. For sure, eh, bunood na lang ko. Wala eh, sakay. Reklamador kay kaseruan ako eh. Oh, saan ka? Loko, makunam ko layawan ko sa mga naganan, uy. Sus, matakihon na sa tas mo kakulba, uy. Sakay na rin balik. Dili na ko kan. Sayop siya na mong kuan, helmet. Sakto. Makuyawan dyan ko, bahala ka diha. Unsa man na kaseruan na mo. Ano ba? Naog nun. Saan? Balik eh. Sakto man yun. Siya may balik. Mawawal ni utok ng kaseruan. Tunod ko. Ano sa mga nagpigil rin? Di ka magtanaw! Gusto na gano'n? Ano mo sa Eh, bawa ka nga ako ha? Kasala ko nito. Ganun na makadiha ko doon sa mga. Oh, Willie, okay na. Basta musakay ko, panghiwa ko. Eh, binulan ko. Ba't sakitan kong telo? Naway ko sana. Basta Oo, okay na. Basta musakay ko. Habi ko. Habi ko, play ko. Mga dito kabungtod pala akong kabungtod sa mua. Usap Layo ko kayo na nga to. Layo. Di ko biyahe na boss. Layo ko kayo. Adi, pahimo. Kidumbol pa ko nimo. Kaya di ka pasakay. Oh, sige ako. Basta panghiwa ko ha. Yung problema mo. Basta kayo, mga pito kabungtod pala akong kabukol. Isang 20 ka bang to bro? Oo. Kaya ka ng gano'n motor ka. Branyo ka ni. Oo, di ka mo.
tanaw ng agianan nimo, dumbulang ko kaklaro na ko diha. Professional DJ driver ni usama ka. Pao na. Kasali kini lisensya ni 5 kabuk. Wow. Ay, ginandumbulang kaklaro na ko atong 5 kabuk. Sa asa ka malibang na yato di ka. Na. Sige, ha. Tada, nakatsat. Tada. Oh, saman. Saman yung helmet ng bali mo na. Binuang mo ikaw. Mao rin na dumbulang ko lagi bali mo ng helmet mo. Usa ibali nga. Ani sakto di kay naman diri ang Suka na yun. Tara nga tubangan, oh. Mura na yun. Kadungkol ka na ako. Kaya, di mo pa nag... mo ni sakto. Driver ko. Hag. Ito, kita ka ng bangga ka na. Kadang Ano na ba yan. yan? Mulusot ang mata na ko. Unsa man kay? Asa may mata na skillet? Ano yung mata ni mo dili ay? Ano man? Ay, naku. Mulusot man. Ay, di ka na mahimo. Mabangga talaga mo. Nabanggaan ko ni mo nitong una. Sa may ina, seruan ako. Lapada kulon ni sero ay. Kisa may mga lapad hingo. Ay, mong helmet na bali. Asa may kisa may lapad na pundo. Ano bali man ni? Pasakto na de ilong oh. Mo man ni. Kaya sa mga mata ni wala. Di lagi na. Di lagi na pwede. Di tapos lang mata mo. Nabali na. Tara, tubangan. Tara, Ay mo na lagi mo ni. Sakto ina baka. Ay ako driver ko ni ko usam kay. 50 ka. lagi naman, oh. Di ara, oh. Tanga, oh, usap na. Asa, pakatoy mo tubangan. Tubangan, oh. Usa. Balik ito eh. Usa. Ara, oh. Oh, gusto to inaningan din eh. Ara eh. Suwa kay mo sa tata. Di lagi na mao na, oh. Ano mo ni? Oh. Tara tubangan, oh. Lagi balik mo na nimo. Mabuto ni kani mo ni tubangan re unsan to? Kato, oh. Debira, oy. Usa ka. Sao? Usa. Usa pa ka ning. Hindi makalimaon na. Ano? Di lagi kakakita lagi na balik lagi na. Ikaw bi katulog ako ablihan da are. Nakaroon reklamo sa Balik. Ang kanil lagi atubangan, dili ang kanto. Oh, sige. Amo ka na imong style mo, sige. Why po ba na? Go. Sige, go. Ano mo ni? Wow. Lunosa. Tungasan, siro. Tena kay mato na to. Saan mo ninyo? Di, magsilbi na, oy. Ngambak mo ron nakagabayo nung budlis nung ngambak mo kadiha. Bali na imong wala di ta mo silbi na. Balang mo higit. Siro. Sa, wala pa din mo. Sa mukha ni may. Di na bay. Ikaw ay wala na usa magmangkadabi na. Pang Bali. sayro ka reklamo. Reklamo. Bali na imong Uya. bali na imong helmet. Sa panghawra kong wala. No? No, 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 no.